si Dr. Rosy Rizal, miyembro sa Mason. Usa siya ka free Mason. Yang iyang Masonic name is si Di Masalang. Okay? Pero ang purpose nga nung misulod siya pagka Mason, tungod kay gusto niya ni nga himuon nga shield or tawag ining panagang sa iyang pagpangatake sa panggobyerno nga gidumalahan sa mga kaparian kaniadto nga nangabuso sa ilaha nga gitawag og otoridad. Ang purpose ni Rizal aron pag-embrace sa tawag ining pagtuo sa mga Mason, hinunuan na dala sa siyang ideolohiya pagbatok sa abuso nga gihimo kaniadto sa mga relihiyosong mga tao nga naghupot sa panggobyerno. Apan hinunua, bisan pa nga naay mga pari nga naghupot kaniadto sa katungdanan og nangabuso sa katungdanan sa panggobyerno, apan mituog gyapon sa pagtuong Katolika og naa gyapon siya gitahod nga gitawag og mga pari nga diin sa iyahang gitawag og panahon. So ang iyang giatake bisan siya Mason, gihimo niya ang tawag ining Masonic organization nga isip shield aron dili siya maigo sa bisan unsang pangatake pagbalos ngadto kaniya, apan ang iyang tumong og tinguha atakihon ang panggobyerno dili ang pagtuong Katolika. Kung naaman siya nalitok nga pagpangatake sa pagtuong Katolika subay sa iyahang gitawag og mga sadalat, sa katapusang hugna siyang kinabuhi iyahan ning giretract, iyahan ning gibawi nganuman kay dako ang iyang pagtuo na ang iyang katuyuan atakihon ang gobyerno gidumalahan sa mga praile og sa mga Espanyol nga nangabuso, apan wa si katuyuan nga atakihon ang pagtuong Katoliko nga diin siya nabuhi og diin siya nahimo nga naghupot og nakaangkon sa kamatayon. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan og igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.